nakatanggap ng regalo. Galing kay May mayor. Regalo kon pinaskuhan. Kini ang giadto sa gatusan ka mga miyembro sa senior citizens gikan sa nagkadaiyang barangay dinhi sa Lamitan City ug nagtapok sa Lamitan City Gymnasium kaganihang buntag. Pag-abot pa lang sa gym, gipang tunulan og face mask ang wala nakadala og face mask ug dayong giparehistro og tunulan sa ilang raffle tickets. Kini ang regular nga Christmas activity nga gidalit sa local government of Lamitan alang sa iyang katauhan. Mismong si Lamitan City Mayor Roderick Furigay ang nanghatag sa gasa alang sa iyang miyembro. Sa iyang mensahe sa mga senior citizens, gusto lang ko ipabot sa inyo ha, mga fellow senior citizens, ayaw mong kabalaka. No mga ustedes, maningasa, that my administration will still continue tanan ang mga programa ni Mayor Rose para sa inyo ha. matod sa mayor, gipabati sa lokal nga gobyerno ang diwa sa Pasko karong tuig 2022. Human sa duha ka tuig nga walay nahimong face-to-face activity ang mga senior citizens tungod sa pandemya. El City Government of Lamitan, el Diato LG, y prepara con ustedes mga regalo kay kere kita uno continua el legacia. Gusto nato ipadayon ang legacy bibilin sa ato ang atong mahal na mayora si Mayor Rose ang iyang programa na reaching out, serving everyone, ang Rose Program. Napuno og adorno ang City Hall grounds ug ang ubang lugar dinhi sa Lamitan City alang sa Christmas 2022 celebrations ug gipaniguro sa lokal nga panggamhanan nga malipay ang katauhan. Kay matod ni Mayor Furigay, ang tinuod nga diwa sa Pasko mao ang pagminahalay sa matag usa ug pagakos sa kalinaw sa ilang lungsod. Makita sa mga miadto nga mga senior citizens ang nagkadayang sinina, nagkadayang tribo, dunay yakan, dunay Kristiyano ug uban pang mga grupo. Sa aktibidad, gibarugan sa Lamitan City nga ang iyang syudad ang ngayang tawagon nga City of Colors in Harmony. Gikan sa Lamitan City, Basilan, Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!